Muhatag og 7.5 million pesos nga pinansyal nga hinabang ang Davao City Government ngadto sa mga lugar nga naapektuhan sa bagyong Rolly sa Luzon. Ani report ni Sheila Vergara Rubio. Giaprubahan sa 19th City Council sa Dakbayan sa Davao ato sa gipahigayng special session ni atong Biyernes ang pagtugot nga gamiton ni Mayor Inday Sara Duterte ang porsyon sa Disaster Risk Reduction Management Fund o Calamity Fund sa Dakbayan sa Davao aron itabang sa mga local government unit sa Luzon nga napailaom ubos sa state of calamity bunga sa Typhoon Rolly. Ang hinabang mobalor sa 7.5 million pesos. Bahin-bahinon kini nga kantidad sa pito ka probinsya ug usa ka syudad nga naigo sa Typhoon Quinta ug Rolly. Kini mao ang probinsya sa Oriental Mindoro, Batangas, Albay, Camarines Sur, Marinduque, Cavite ug Catanduanes, lakip usab ang Batangas City. Ang kwarta pa nato sa 30% Quick Response Fund as of today is 112,459,284 and we have only 2 months to go. Ang Davao City Disaster Risk Reduction and Management Office kung CDRRMO may modumala sa pagtunol sa ayuda, diin 1 million pesos ang ihatag sa Batang Probinsya ug 500,000 pesos sa Batangas City. Ang paghatag og hinabang gipaniguro nga miagi sa saktong proseso ug dokumento. This is to certify that funds is available in the amount of 7.5 million pesos under the 30% Quick Response Fund out of the 5% Disaster Risk Reduction Management Fund of the City Government of Davao for calendar year 2020. Ang dakbayan sagad gayud gatabang sa mga lugar sa nasod nga hugot nga maapektuhan og kalamidad ug mas ilabi na karong panahon nga dunay pandemya. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.